Praise the Amen. Lord. Yes, I have more carne. You have had your salad, your spiritual salad. Salad pa daw tong ganiha. Uh-huh. Salad pa to, Dad. You had your spiritual dessert. Right? You had a little bit of carne. This is steak. Amen. You had your potato. Now it's time for steak. Kini, steak na daw ni. Amen. Are you hungry? Dako na ning hiwa sa karne. You're hungry for the manifest glory of God. Hallelujah! Igutom ba mo igsoon sa manifestasyon sa himaya sa Ginoo? Amen. We're just going to get right into this. Thank you. Sige, so sugdan dayon nato. So I'm going to have you just go through all of these. In Cebuano. Because I don't have my Cebuano copy. Yeah. Okay. So this is called the critical reason why we must develop intimacy with Jesus Christ. Ang kritikal nga rason nganong importante nga kita magtukod ug mag-ugmad og pakigsuod uban ni Hesukristo. And this is 50 reasons. So mo kini ang adunay 50 ka gilista dire, 50 ka mga rason. And many of them are warnings of what will happen to us if we do not develop intimacy with Christ. Ug daghan ani igsoon nga akong pagabasahon kaninyo kay mga pagpasidaan gikan sa Ginoo nga unsay mahitabo sa atoa kung dili ta magtukod ug mag-ugmad, magpatubo ug pakikigala kang Ginoong Hesukristo. So again, it's to help lead us into repentance. Sa makausa igsoon, ang tumo nga no ginabuhat nato ni kay para nga giyahan ta ngadto sa paghinulsol. So for those of you who weren't here this morning, sort of the theme the Holy Spirit's doing today is repentance that leads to surrender. Amen. No, so katong mga wala diri ganihang buntag, ang tema sa ginabuhat sa Ginoo sa atoa karong adlaw kay paghinulsol nga magdala kanato ngadto sa pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. So first we hear the word of God. So una, ato ang madungog ang pulong sa Ginoo. And because of God's grace, then we feel convicted where we need to be convicted in our kasing-kasing. Kanya tungod kay sa grasya sa Ginoo igsoon, makutaw ta ug pailhon ta sa Ginoo sa kung asa ta nagkinahanglan og kausaban sa tuang kasing-kasing tinuod, no? And conviction, that's the grace of God to lead us to repentance. Amen. Ug ang conviction igsoon mao ang pagkutaw ug pagpaila sa Ginoo sa tuang kaugalingon kung asa tan sayop, asay kulang nato aron nga dalon ta ngadto sa paghinulsol. And humility and repentance leads to the grace of God that heals us. Amen. Ang pagkamapainusanon igsoon ug ang paghinulsol mao'y magdala nato sa grasya sa Ginoo nga mag-ayo ka nato, Delivers us, transforms maghimo us, nato nga gawas nun ug magbag-o ka nato. sets us free. Mao'y magpahigawas ka nato. Amen. So, as we're going through these, So sa ato ang pagpadayon niini igsoon sa ato Again. ang paghiskot niini, I'm going to ask you all this question. sa makausa pangutanon kanako niini nga pangutana. Some of you were here this morning, you already got this question, but some of you weren't here. Kato mga naa diri ganihang buntag, nadungog na ninyo ni nga pangutana. Paano ubay-ubay pod ang wala diri ganihang buntag? What is the one thing in your life? I want you to ask the Lord, what is the one thing that I'm practicing in my life that Is you're most most offended by or you're Most displeased. most displeased about? Amen. What is the one thing? No, so usa kini nga pangutana igsoon baliko nato ni pagpangutana sa Ginoo gipangutana namo ni ganihang buntag. Sa imong kagalingon ha pangutan-a ang Ginoo, ingna ang Ginoo samtang maminaw ka sa kung unsay pagbasahon diri igsoon. Pangutana ang imong kaugalingon, Lord, unsa ang usa ka butang sa ako ang kinabuhi nga grabe o hilabihan ka dili makapahimuot sa imoa nga akong ginabuhat, Lord. And So, we're gonna take some time again this evening to wait on the Lord, to wait on the Holy Spirit. Amen. First we're going to minister to Him. Amen. No, so sama sa nahitabo ganihang buntag igsoon, tagaan gihapon nato og higayon ang balaang espiritu nga makaministeryo kanato apan una ni ana
kanan magkita mismo ang magministeryo usa sa Ginoo. In this case, that means to be humble before Him No, buot pasabot kung magministeryo ta sa Ginoo nga magmapainobsanon ta tubangan sa Ginoo. and then allow Him the freedom to minister to us, No, dayon tugutan nato siya, tagaan nato kagawasan ang Ginoo nga magministeryo sa atoa. to bring healing, Nga magdala nato og kaayuhan, deliverance, kagawasan, to touch us deep in our kasing-kasing. nga mahikap ta ug matandog ta sa Ginoo sa kinahiladman gayon sa atong Restoration. kasing-kasing. Pagpasiguli kung gikinahanglan, Redemption, no, pagpahigawas o paglukat. wants to heal the brokenhearted. Okay, gusto sa Ginoo igsoon nga ayuhon ang mga buak ang kasing-kasing. There's some of you here, you need healing in your body. You need physical healing in your body. Ang uban ninyo diri nagkinahanglan mo og pisikal nga kaayuhan sa inyong lawas. I can tell you, God wants to heal you. No, sultian ta ka, gusto gyud sa Ginoo nga ayuhon ka. He wants to heal you physically, spiritually, financially, Amen. and emotionally. Amen. Oh. Gusto sa Ginoo igsoon nga ayuhon ka sa imong pisikal, sa imong emosyon, bisan pa man sa imong salapi, sa kinimo kinatibukan. Diba? Amen. Makatuo ba ka na igsoon? And sometimes, as much as God wants to move in our midst, He cannot because of unbelief, because of bitterness, because of unforgiveness. No, so apan igsoon bisan pa man unsa gyud ka dako nga tinguha sa Ginoo igsoon nga makapamuhat sa atong taliwala, adunay mga panahon usab nga mapugnahan ang pagpamuhat sa Ginoo tungod sa ato kung tungod kay kung naata sa atong kasing-kasing bitaw dili pagkamatinuohon, kung naatay kayugot, naatay kapait sa atong kasing-kasing, naatay gikaligot-gutan, naatay tawo nga wala nato mapasaylo or dili gyud nato gustong pasayloon. Dili makapamuhat ang Ginoo kung naata na sa atong kasing-kasing igsoon. Because sometimes we have hidden sin in our life. We have sin Or that's tingali. hidden in our life and we don't want to give it up. But we need God's healing. We need a touch from God. But He can't give you the touch He wants to give us because we haven't repented yet. Amen. O tingali igsoon, ang rason ba ngano nga dili ta matandog sa Ginoo or dili niya kaya nga hikapon ta or ayuhon ta or himuon tang gawas nun, tungod kay aduna pa tay ginatago nga sala, nga hangtod karon dili ta masinugtanon nga mubuhi ni ana, nga lahi man gud tong nakigbisog ka nga mabuhian na nga sala, kaysa atong ganahan pagyud ka nga hawiran ni. Kay ganahan ko sa paminaw. So, dili siya makapamuhat igsoon hangtod nga ikaw mismo mo desisyon nga buhian ug maghinulsol ka ana nga sala. So when we go through these 50 things, if any one of these brings conviction to you, repent. Repent now. Repent on the spot. Amen. So igsoon basahon nako kining 50 ka kritikal nga mga rason nganong importante nga kita magtukod og pakighigala suod nga pakigrelasyon kang Ginoong Hesukristo. Kung bisan usa o duha o tanan manggani tingali nga 50 nga imong madungog nga maigo ka nga makaingon ka nga agay nakutaw ko da ako mana no diha dayon igsoon pagkadungog nimo pangayog pasaylo sa Ginoo no pagpaubos inga ang Ginoo nga Lord ako na pasaylo ako naigo ko Lord salamat kaayo. Repentance doesn't mean I'm sorry to say I'm sorry, Lord. That's not repentance. Oh, ang paghinulsol igsoon kay dili lang sa kutob nga mangayo kag pasaylo nga Lord sorry. We're really good at saying we're sorry, but we have no intention of changing. Kay maayo kaayo ta nga mangayog pasaylo pero wala gyud ta intensyon nga mausab. No igura ta nangayog pasaylo kay para lang makaikyas sa kapungot. Pero wala gyud tay tumo nga magbag-o. It's our favorite way of getting out of something by telling our friends, I'm sorry, but we're not really sorry because we're going to do it again. No, so kasagaran paborito nato na siya nga ikyas ba? Sa ato ang mga mahal sa kinabuhi nga moingon na lang tag sorry kay dili ta ganahan nga mubit-bit sa guilt or sa dili ta ganahan nga mo atubang sa kapungot anang tawhana or dili ta ganahan nga mobayad sa kung unsa dapat ang balos ato nga sala mo nang moingon na lang tag sorry pero wala gyud tay intensyon nga magbag-o. We just say we're sorry to get out of trouble. Mo nang kasagaran moingon na tag sorry para dili na lang masuko pero ang tinuod dili gyud nato gusto nga magbag-o. Repentance is realizing that we've sinned against the Lord and we're asking Him to forgive us. And we're asking Him to help us to never do that again. Amen. To walk away from So that. ang panghinulsol di igsoon Turn kay around, go the other direction. ang paghinulsol This di ay is repentance. ang paghinulsol kay mao ang pagila sa tong kagalingon nga Lord napakyas ko ana naigo ko ana nakasala ko pasaylo ako Ginoong Dios
Then tagai ko og grasya nga tagaan ko nimo kusog nga madid-an ug mabiyaan ug matalikdan na nako na siya nga sala. Amen? Nga dili tong Amen. katupitang Lord nakasala ko. Lord nakasala ko. Ganan ko katulod. Ganan ko sa sala. Dili na talikod gyud. Dili na gyud ta matubang balik ato. Amen. So get ready, man of God. We're going to need you in a little while. Amen. Okay? Amen. You all understand? This Nasabtan na makes sense tong to you? tanan? Nakasabot ba ta? Na Okay. JM's going to go ahead and go through these. Remember, any one of them convicts you, automatically, immediately repent. Talk Amen. to the Lord. Be humble. Be real. Be honest with Him. Amen. So bisan asa ani igsoon nga maigo sa ato ano kanang magmapainubsanon ta. No ato ang aminon sa tong kaugalingon ba nga Lord ako na kanang akong gidawat nga naigo na sa ako dayon pasaylo ako ug tagay ko kusog nga mabag-o na ko na. Amen. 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 Sige, so 50 ka kritikal nga mga rason ngano nga kinahanglan kita nga mag-ugmad ug magpatubo og pakigsuod uban kang Hesukristo. Una, so si Jesus ni igsoon nga nagasulti sa ato. Una, kinahanglan ka nga makat-on nga magpabilin sa akong presensya. Juan 15:7, John 15:7. Sa akong presensya, ang tanang kahoy, uhot ug dagami kay pagasunugon. Unang Korinto 3:12. Hallelujah. Number 3. Aron nga maglakaw ka uban ka nako. Ay, paspas ra. Balik sa uno. Number 2, okay. Number 1, okay. Kinahanglan nga makat-on ka unsaon pagpabilin sa akong presensya. John 15:7. Number 2. Sa akong presensya, ang tanang kahoy, uhot ug dagami, pagasunugon. Unang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 12. Number 3. Aron nga maglakaw ka uban ka nako, kinahanglan ka nga balaan. Mas mahimo kang suod ka nako, mas mahimong makamatay ang mga sala nga tinaguan. Efeso 1:4. Number 4. Usahay lamang nga ang kadaghanan sa mga tao muduol sa akong trono sa grasya. Usahay lamang nga ang kadaghanan sa mga tao muduol sa trono sa akong grasya. Hebreo 4:16. Number 5. Ang pagtinguha sa akong presensya kay dili pa paigo. Kinahanglan nga muduol ka kanako. Mateo 11:28. Number 6. Ang simbahan nagdagan palayo sa akong presensya. Imbis nga sila nagdagan hinuon ngadto sa pagbuhat. Again, balik. Ang simbahan nagdagan palayo gikan sa akong presensya. Imbis nga magdagan padulong sa mga buluhaton, dapat unta nga magdagan sila sa dapit diin nga ila akong pangitaon. Mahimo man nga imong tawgon ang imong mga buluhaton nga ministry apan ang kamatuoran nagdagan ka palayo kanako. Wow. Number 7. Walay verse. Number 7. Dili ka mahimo nga maglakaw sa akong mga pamaagi kung dili ka muduol kanako kada adlaw. Number 8. Kinahanglan ka nga magpabilin sa akong presensya isip nga estilo sa kinabuhi. Number 9. Kadtong mangita lamang kanako, kas-a sa usa ka semana, sa matag panimbahon sa simbahan,
mao ang malaglag. Kadtong mangita lamang kanako kas-a sa usa ka semana sa panimbahon sa matag panagtigom sa simbahan, mao ang malaglag. Ikaduhang Tesalonica 2:3. Ikaduhang Tesalonica 2:3, Mateo 24:10, Unang Timoteo 4:1. Mateo 24:10 ug Unang Timoteo 4:1. Number 10. Sala sa pagpapas, kung imo lamang akong tawgon, sa diha nga ikaw adunay panginahanglanon. Number 10. Sala sa pagpapas, kung imo lamang akong tawgon, sa diha nga aduna kay gikinahanglan. Wow. Number 11. Tawga ako, aron nga pangutan-on ako kung unsa ang akong gusto. Number 11. Tawga ako, aron nga pangutan-on ako kung unsa ang akong gusto. Number 12. Kadtong mga musulay sa pagbuhat sa iyang buluhaton, nga wala siya, sila ang malaglag. Kadtong mga mubuhat sa iyang buluhaton, nga wala siya, sila ang malaglag. Number 13. Daghan ang may pagtuo kanako, apan nakaila lamang kanako gikan sa layo. Daghan ang may pagtuo kanako, apan nakaila lamang kanako gikan sa layo. Number 14. Kadtong mga nakaila lamang kanako gikan sa layo, maoy magbangutan tungod sa ilang kahungog. Kadtong mga nakaila lamang kanako gikan sa layo, maoy magbangutan tungod sa ilang kahungog. Mateo 7:21 taman 22. Matthew 7:21-22. Number 15. Wala ako nabuhi alang sa akong panimalay o sa akong iglesia. Ang akong panimalay nabuhi alang kanako ug tungod kanako. Wala ako nabuhi alang sa akong panimalay o sa akong iglesia. Ang akong panimalay nabuhi tungod kanako ug alang kanako. Amen. Number 16. Mahimo man nga makabuhat ka og dagkong mga butang alang kanako, apan wala ka makaila kanako. Mahimo man nga makabuhat ka og dagkong mga butang para kanako, apan wala gihapon ka makaila kanako. Number 17. Naghulat ako gawas sa akong kaugalingong panimalay, sa akong iglesia, nanuktok, nanawag, apan pipila lamang ang nag-abli sa pultahan alang kanako. Naghulat ako gawas sa akong kaugalingong panimalay, ang akong iglesia, nanuktok, nanawag, apan pipila lamang ang nag-abli sa pultahan alang kanako. Pinadayag 3:20. Pinadayag 3:20. Number 18. Ang imong gugma alang kanako mahimo nga mabugnaw ug mahimo nimo nga ako imong budhian kun dili ka magpas-an sa imong krus ug kun dili nimo dumilian ang imong kaugalingon adlaw-adlaw. Ang imong gugma alang kanako mahimong bugnaw ug imo akong mabudhian kun dili nimo pas-anon ang imong krus ug kun dili nimo dumilian ang imong kaugalingon adlaw-adlaw. Lucas 9:23. Lucas 9:23. Number 19. Kinahanglan kang makat-on nga dili lamang mangita kanako, apan mututok ka kanako. Kinahanglan kang makat-on
nga dili lamang mulantaw o mangita kanako, apan mututok ka kanako. Ang kahibalo, mao ang pag-ila kanako, pag-ila sa akong amahan, ug ang pag-ila sa amo ang gugma. Ang kahibalo, mao ang pag-ila kanako, pag-ila sa akong amahan, ug pag-ila sa amo ang gugma. Number 20. Kinahanglan nga imong tinguhaon nga moduol kanako sa akong gingharian. Kadtong mga motugot sa ilang kaugalingon nga mahimong among puloy-anan. Dili lamang sila moduol tungod sa sugo o tungod ba aron nga ilang madawat ang akong gahom. Moduol sila tungod kay nahigugma sila kanako ug sa akong amahan. Amen. Kinahanglan nga gustuhon nimo nga moduol ka kanako sa ako ang gingharian. Kadtong mga motugot sa ilang kaugalingon nga mahimong among puloy-anan, dili lamang moduol tungod sa sugo o aron nga mahibaw-an ang akong gahom. Moduol sila tungod kay nahigugma sila kanako ug sa akong amahan. Amen. 21. Ang pinakadako nga kaalam mao ang pagduol kanako kada adlaw. Mas magkaduol ka kanako, mas mahimo akong tinuod diha kanimo. Ang pinakadako nga kaalam mao ang pagduol kanako kada adlaw. Kung mas moduol ka kanako, mas mahimong tinuod ako diha kanimo. Amen. Number 22. Kung mailhan ko nimo, kinahanglan nga mailhan ko nimo sa karon. Dili ko nimo mailhan sa kung kinsa ako, gawas kung moduol ka kanako kada adlaw. Dili ko nimo mailhan sa akong pagkaako, gawas kong magpabilin ka kanako. Number 22, balik ko nako. Sa diha nga mailhan ko nimo, kinahanglan ko nimong ila-ilahon sa karon. Dili ko nimo mailhan sa akong pagkaako, gawas kong moduol ka kanako kada adlaw. Dili ko nimo mailhan sa akong pagkaako, gawas kong magpabilin ka kanako. Number 23. Sa diha nga mahibaluan nimo ang realidad sa akong presensya, maglakaw ka sa akong kamatuoran. Sa diha nga mahibaluan nimo ang realidad sa akong presensya, maglakaw ka sa akong kamatuoran. 24. Walay kamatuoran o realidad, gawas kanako. Walay kamatuoran o realidad, gawas kanako. Number 25. Kinahanglan nga mahibaluan nimo unsaon pagsunod kanako isip nga Dios sa mga manulunda ngadto sa pakigubat, ug kinahanglan nga masayod ka kung kanusa ko nimo pangitaon isip nga Dios sa pagpahulay. Aron nga mabuhat nimo kini, kinahanglan nga mahibaluan nimo ang akong mga panahon, ug masayod lamang ka ug mahibaluan lamang nimo ang akong mga panahon, pinaagi sa imo ang pakigsuod kanako. Hebreo 4:3 hangtod sa 11. Hebrews 4:3-11. 26. Ang umaabot nga mga paghukom, alang ni adtong mga nagtawag sa akong ngalan, apan wala nangita kanako. Mao nga mas mutubo pa ang ilang pagkawala sa panahon uban kanako. Moabot sila sa sayop nga mga dapit, sa sayop nga mga panahon, ug bisan gani magwali sila sa sayop nga mga mensahe.
ug dili sila mamunga sa bisan unsa nga bunga alang sa akong gingharian. Juan 14:5. John 14:5. Number 27. Lantaw kanako, tutok kanako. Naghulat ako alang kanimo nga moduol ka kanako. Amen. Lantaw kanako, tutok kanako. Naghulat ako kanimo nga moduol ka kanako. Number 28. Sa panahon nga umaabot niini nga kalibutan, kung ang imong gugma alang kanako, wala nagtubo nga mas magmalig-on, mahimo kini nga mabugnaw. Ako ang kinabuhi. Ug kung dili ka magpabilin nga suod kanako, mawala ang kinabuhi nga anaa kanimo. Ako ang kahayag. Kung dili ka magpabilin nga suod kanako, ang imong kasing-kasing mahimong ngit-ngit. 29. Ang panahon moabot, diin nga dili na nako pasagdaan, kadtong mga nag-ingon, nga nagtuo sila kanako, apan wala sila nagsunod kanako. Ang mga nagdagaang, o ang mga bugnaw-bugnaw init-init, pagatangtangon gikan sa akong mga katawhan. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 4. 1 John 2:4. Number 30. Walay si bisan kinsa nga makabarog sa akong kamatuoran. Gawas kong moduol sila sa akong trono sa grasya kada adlaw. Walay si bisan kinsa nga makabarog sa akong kamatuoran. Gawas kong moduol sila sa akong trono sa grasya kada adlaw. Amen. Number 31. Adunay kalainan kung ang usa ka tawo igo lamang nga buhi kaysa ni adtong nagmadaugon ug nagbarog ug nagmadaugon batok sa kangitngit. Number 31, balik ko nako. Adunay kalainan ni adtong buhi lamang ug ni adtong nagmadaugon nga nagbarog ug nagmadaugon ibabaw sa kangitngit. 32. Akong hatagan kadtong mga nagmasinugtanon kanako ug kinabuhing madagayaon sa samang pamaagi nga wala pagayod sukad makita sa kalibutan. Juan 10:10. John 10:10. Number 33. Mailhan ka pinaagi sa imuang bunga. Galatia 5:22. Number 34. Akong ginabuhian ang katapusan nga mga apostoles alang sa pagpangandam, sa pagtudlo sa mga tawo, sa pagpahinungod ug pagsimba kanako, o sa pagbutang sa pundasyon sa paghinulsol sa ilaang kinabuhi. Aron nga matabangan sila nga makita ang pamanhunon, ug aron nga maandam ang ilang kaugalingon alang kanako. Pinadayag 19:7, Pinadayag 19:7, Revelations 19:7, Ephesians 4:12. Number 35. Daghan ang gitawag, apan pipila lamang ang pinili. Daghan ang mutambong sa akong kasal, apan pipila lamang ang mahimong akong pangasaunon. Amen. Mateo 22:14. Matthew 22:14. Matthew 22:14. 36. Number 36. Ang mga gibalaan nga wala nakaila kanako, maoy muguba sa mga gibalaan nga nakaila nako. Again, balik ko nako. Ang mga gibalaan nga wala nakaila kanako, maoy muguba sa kung unsay gibuhat sa mga gibalaan nga nakaila kanako. So katong mga gibalaan nga wala nakaila kanako, maoy muguba sa kung unsa ang gibuhat sa mga gibalaan nga nakaila kanako.
Number 37. Kadaghanan sa mga pangulo, nagsunod lamang sa ilang kagulingong mga tinguha. Kung musunod ka kanako, kanunay ka nga mubuhat sa insaktong butang, sa insaktong panahon, bisan pa man, nga daw dili kini insakto o komportable alang kanimo. Hinumdumi, ako ang kapitan sa mga manulunda. Filipos 2:21. Filipos 2:21. Philippians 2:21. Napildi ka sa mga pakigubat tungod kay wala ka nangita kanako. Nakigubat ka sa mga pakigubat nga wala ka sugua. Number 38. Balik ko nako. Napildi ka sa mga pakigubat tungod kay wala ka mangita kanako. Nakigubat ka sa mga pakigubat nga wala ka sugua. 39. Alang ni adtong mga mupili nga mamatay kada adlaw, ang kahadlok sa kamatayon wala nay gahom alang kaninyo. Kadtong mga nakaila kanako dili na mahadlok sa kamatayon. Amen. Mateo 10:28. Mateo 10:28. Sa imong pagtutok kanako, dili na ka mahadlok. Kinahanglan ta nga mahingpit nga nakatutok sa pagpangandam alang kaniya nga mahimong iyang puloy-anan. Kinahanglan ta nga mahingpit nga magtutok nga mahimong andam alang kaniya nga mahimong iyang puloy-anan. 41. Kung magpabilin ka kanako, ang imong mga pulong magbaton og gahom nga mubag-o. Amen. Kung magpabilin ka kanako, ang imong mga pulong magbaton og gahom nga mubag-o. 42. Nagkinahanglan ka kaniya, apan nagkinahanglan ka usab sa nagkinahanglan usab kamo sa usag-usa. Nagkinahanglan ka kaniya, apan nagkinahanglan usab kamo sa usag-usa. Unang Korinto 12, versikulo 18 hangtod sa 25. 1 Corinthians 12, 18-25. Number 43. Sa mga panahon nga umaabot, malaglag ka kung dili ka musunod nga suod kaniya. Sa mga panahon nga umaabot, malaglag ka kung dili ka musunod nga suod kaniya. Number 44. Daghan ang huyang, tungod kay dili ka mo makabalo unsaon pagtigom ug langit ng pan nga gihatag sa Ginoo kanimo kada adlaw. 45. Ang imong kinatas-an nga tumong mao ang pag-ila kang Hesukristo, ang pagdungog sa iya ang tingog ug ang pagsunod kaniya. 46. Tuguti siya nga maghari ibabaw kanimo. Ihalad ang imong kaugalingon sa imong pagtugyan pinaagi sa pagtugyan ngadto kaniya. 47. Kinahanglan nga makat-on ka nga magpabilin sa iyang presensya, sa iyang balaang espiritu, ug sa pagtugot kaniya nga gamiton ka. Mao ka na ang imong tawag. 48. Kung tinud-anay gayod nga imo akong ila-ilahon, kinahanglan nga maila-ila usab nimo ang akong pagkabuutan ug ang akong pagka-istrikto. Roma 11:22. Roma 11:22. Number 49. Ayaw usiki ang imong oras ug panahon. Kung dili nimo gamiton ang oras nga akong ihatag nimo sa maalamon nga pamaagi, ang mga umuabot nga mga kalisdanan maoy mupatigbabaw kanimo. Kung dili nimo gamiton pag-ayo
ang imong oras, mabuntog ka, apan kung imong gamiton ang imong oras sa pagkamatinud-anon, magmadaugon ka ug ikaw mo'y mopatigbabaw niini. Efesos 5:15-16. Number 50. Kadtong mga moduol kanako karon nga nakigbisog, taliwala sa tanang puwersa sa kalibutan nga nagrebelde batok kanako. Duol kamo. Tungod kay anaa kaninyo ang tinuod nga gugma sa Ginoo. Ganahan kamo nga makauban ako, bisan pa man nga daw dili tinuod o dili ninyo makabot. Bisan pa man nga daw hanap kini nga damgo alang kaninyo. Mahimo kamong masinugtanon nga murisgo sa tanan tungod sa paglaom nga kini nga damgo matinuod. Mao kana ang gugma. Mao kana ang pagtuo nga makapahimuot sa akong amahan. Kamo nga muyukbo kanako karon. Sa diha nga makakita lamang kamo sa nga hanap pinaagi lamang sa mga mata sa inyong pagtuo. Kamo ang mga tinuod nga mga nagmasinugtanon nga nahigugma kanako sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Thank you. Amen. So, Ikson, did you see the theme here? It's about developing intimacy. So nakita ba nato igsoon nga ang tema sa ako ang gibasa kay mahitungod siya sa pag-ugmad ug pakigrelasyon. It's about relationship with the Lord. Mahitungod siya sa pakigrelasyon sa Ginoo. He wants relationship. He's Kay- inviting you all into relationship. Amen. May ganahan ang Ginoo igsoon nga magbaton tang tanan ug pakigrelasyon sa iya. Ginaimbitahan ta sa Ginoo sa usa ka pakigrelasyon sa iya. Something much deeper, much more than just going to church. No mas lalo maigsoon ba nga dili lang kutob sa pagsimba. Dili lang pag-anhi sa simbahan. So I'll go over a couple of really important things. So aduna siya pipila nga mga butang diri nga iya ang balikan. So number one, you must learn how to abide in my presence. So You una must. kinahanglan nga makat-on ta nga magpabilin sa iyang presensya. We can't know the will of God. We can't do the will of God. No, We kay can't do anything that has any eternal value without intimacy. Amen. Dili nato may bawan igsoon ang kabubuton sa Ginoo. Dili nato may bawan kung unsa ang kasing-kasing sa Ginoo or dili ta makabaton og bisan unsa nga adunay langit nun ug walay katapusan nga bili gawas kung aduna tay suod nga pakigigala sa Ginoo. Yearning for my presence is not enough. You must come to me. Ang pagtinguha lamang sa presensya sa Ginoo dili pa paigo, kinahanglan nga moduol gayud kita sa iya. Take the time. Nubot pasabot nga ato agayod nga tagaan og panahon. Make coming to the Lord daily your priority, Iksaon. Nga himuon nato igsoon nga ang atong pagduol sa Ginoo kada adlaw mao ang atong prioridad, ang atong number 1. Number 6, the church is running from my presence instead running to activity in the place of seeking me. No, so ikaw no, ang simbahan nagdagan palayo gikan sa akong presensya. Ang nahitabo noon nagdagan sila padulong sa mga buluhaton imbis nga ngadto sa dapit diin nga pangitaon nila ako. What does that mean? Unsay ibot pasabot? Especially with pastors and leaders. No, ilabi pa man sa mga pastor ug mga pangulo. We're doing a lot of activity, we're doing a lot of things, we're really busy. But are we taking the time to wait on the Lord? No, daghan kayo tang mga buluhaton nga ginabuhat. Daghan kayo tang activity, daghan tang mga ginabuhat ba no? Apan nagagahin bata og oras Right. para sa Ginoo igsoon. Taliwala ani ka busy. It's easy to do the activity, No kay right? sayon buhaton ang buluhaton. What's the activity? Unsa may mga buluhaton? Like, meeting with people, No, kanang pakigtagbo nato sa Counseling. mga tawo, cooking the food, pagtambag, eating the food, pagluto, pagkaon, di ba? right? Going to church, No, ang pagsimba. di ba? Are you understanding? Nasabta nato. No, masayon Right. buhaton ang buluhaton. But doing the work of the ministry
is not the same as intimacy. Amen. Not the same thing. No, ang pagbuhat igsoon sa buluhaton dili siya pareha sa pakigsuod, sa pakikigala sa Ginoo. Because building a relationship with God takes time, just like building a relationship with anybody else. Amen. Kaya ngano igsoon, ang pakikigala or ang pagtukod og pakigrelasyon sa Ginoo, nagkinahanglan gid siya oras, nagkinahanglan siya panahon. Sa samang pamaagi nga ikaw nakigrelasyon og tawo, di ba dili man nimo siya maila-ila dayon nga lalom, gawas kong magahin ka og oras nga makauban nimo ng tawhana. So building intimacy with the Lord, it requires prayer and fasting as a lifestyle. Amen. So ang pagtukod nato igsoon, ang pag-ugban nato ang pakigrelasyon sa Ginoo, nagkinahanglan gyud siya og pag-ampo ug pagpuasa, isip nga batasan na nato sa tuong kinabuhi. Estilo na siya sa tuong kinabuhi. So what's the number one thing in your life that your number one challenge? What is the enemy constantly fighting you on? What's number one? Unsay kanunay so numero 1 nga kanunay nga ginahagit sa yawa sa tuong kinabuhi? Kanang gusto gyud niya kawaton. Time to do what? Oras para nga mag. Correct. So we like to do everything else, but prayer? Di ba? No, Sitting down, waiting on the Lord, taking time. Kabantay mo nga kanunay gyud nga hagito ng atong oras sa pag-ampo kay naatay oras sa pagbuhat sa tanang mga butang pero pag oras na gani nato nga mag-ampo kay muratag kana bang nasilian og lubot no nga marugod ako kapiyo. Why do you think? Di ba ginatake ta sige. Why do you think the enemy is always attacking your prayer life? Keeping you, preventing you. Ngano man niya ang yawa gusto niya nga pugnan ka nga mag-ampo. Ngano man niya inig mag-ampo na gani ko kay katulgon lagi ko. Makita lagi na ako nga daghang akong labonon, daghang hugasonon, daghang limpyohonon. No? Nitingog ang ako Facebook. We would almost rather do anything than wait on the Lord. Di ba? Munang ang atake ba pag mag-ampo na gani kay mas daghantang gustong buhaton kaysa sa hulaton ang presensya sa Ginoo. Kay masayon man to. Am I telling you the truth? Di ba tinuod? Oh. Man. Dili lang mo But the enemy attacks that because that's where the victory lies, in that intimacy and waiting on God. Amen. No, so mauna nga ang yawa igso nakasabot siya nga kung magmadaugon siya sa pagkawat sa imong oras sa pag-ampo, nakawat na pud niya ang imong kadaugan. Kay diha man ang kadaugan nato sa atong pakigsuod, atong pagkonekta pinagi sa atong pag-ampo. Every one of these is so important. No, ang tanan diri kay importante ni. You'll not be able to walk in my ways without coming to me daily. No, ingon siya diri nga dili ta makalakaw sa mga pamaagi sa Ginoo, gawas kung moduol ta sa iya kada adlaw. Without relationship with the Lord in ministry, all we're giving them is the flesh. All we're giving them is the best the flesh has. We're not giving them eternal things, eternal life. We're giving them the flesh. Amen. Has no power to overcome. No, kay kung wala tay oras igsuon nga mugahin, wala tay panahon para mugahin og oras nga makig-uban sa Ginoo igsuon, ang tanan nga atong mabahatag sa tawo unod. No, unod lang ba? Walay gahom, walay dihog. Hard one. Those who seek me once a week in church service will fall away. The ones who only seek me once a week in church will fall away. No, ang Ginoo diri nagingon nga kadto daw mga mangita lamang sa dagway sa Ginoo, matag kas-alang sa usa ka semana sa matag panagtigom, subutang ta lang Domingo lang nangita sa Ginoo, sila tong malaglag, sila tong mubiya sa pagpangalagad. Don't think that you can't fall away, igsoon. No, igsoon, ayaw gyud hunaa nga dili ka mahimo nga malaglag. No nga makaingon bitaw ka nga ako di na jud ko malaglag. Secured na jud ko. Now listen, you can sit in church the rest of your life and still have a fallen away kasing-kasing. Tinuod, kay pwede gyud kaayo nga naata sa simbahan, pero ang atong kasing-kasing mibiya na sa Ginoo. Your heart can be lukewarm and cold and go to church religiously every day. Kay pwede kayo igsuon bisan pag kada adlaw na conference, kada adlaw na service, kada adlaw na simba igsuon. Pero ang atong kasing-kasing di ay kay nagdagaang, bugnaw-bugnaw, init-init na tubangan sa Ginoo. So we're talking about the heart issues for the Lord, so hunger for God. Ang atong ginaiskutan diri ba kay ang mga issues sa atong kasing-kasing ba nabatay ka gutom. Kumusta ang estado sa akong kasing-kasing? Gutom pa ba ko? I want to go over all of these, but I can't. Kung gusto ta niya nga haruson tanan, balikan unta pero dili mahimo. Your love for me will go cold and you will deny me if you do not take up your cross and deny yourself daily. So ingon siya diri nga
ang imong gugma alang kanako, ang imong gugma para sa Ginoo mabugnaw ug moabot ang panahon diin nga imo nang budhian or imo nang isalikway ang Ginoo kung dili nimo pas-ano ng imong cross o kung dili nimo dumilian ang imong kaugalingon kada adlaw. There is no truth or reality apart from me, apart from Jesus. Walay tinuod nga kamatuoran ug realidad gawas kang Jesus. You see why you have to know Him? Nakita ba nato igsoon ngano nga importante kayo Pull up. maila-ila nato siya. Pull up Matthew 7:21, 22, please, Pastor. Mateo 7:21 ug 22. The coming judgments for those who call on my name but do not seek me will be that they will increasingly fall out of timing with me. 21 and 22. They will be at the wrong place at the wrong time and even preaching the wrong message. They will not bear any fruit for my kingdom. See, they're preaching without intimacy. So they're preaching the wrong things. They're preaching out of time. They're preaching at the wrong place because they don't know Him. They don't know how to hear His voice and obey Him. They won't bear any fruit. So kini mga tawhana igsoon kay tungod kay wala sila nakaila sa Ginoo, ang hukom sa Ginoo ba kay mawala sila sa insaktong panahon. So magwali na lamang sila sa dili insaktong mensahe, sa dili insaktong lugar ug sa dili insaktong panahon. Kay ano man wala man sila ipakigsuod sa Ginoo. Nagwali lang sila pero wala gyud panahon para nga mangita sa dagway sa Ginoo. Wala nay relasyon sa Ginoo. So dili sila makapamunga og bisan unsang bunga para sa gingharian sa Dios. So the Bible says, my people perish Ang Biblia for lack of nagingon, knowledge. ang Biblia nagingon igsoon nga ang akong katawhan, ang katawhan sa Dios malaglag tungod sa kakulangon sa kahibalo. And where do we get knowledge, Igsoon? Asa man nato na makaplagan ang kahibalo igsoon? And it isn't enough to have knowledge if we're not applying the knowledge that's given to us. Amen. Ug dili pod makatabang sa tuwa igsoon nga daghan kay tang nahibaw-an pero wala po nato gamita. Wala nato giaplikar. So look what Jesus is saying here. Back to Matthew 7. Thank you for that. You're on it. Paspas kaayo. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven. Amen. No dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo ang makasulod sa gingharian sa langit apan kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan didto sa langit. Jesus said, why do you call me Lord and then not obey my word? Diba si Jesus nagingon nga nganong gitawag man ko nimo Ginoo kung wala po ka nagsunod sa akong pulong. Verse 22. 22. Now, this is for those who are in ministry. No para ni nato nga naa sa buluhaton. But many said, hey, Lord, didn't we prophesy in your name? No dayon moingon man anang adlaw moingon dayon nga Lord. Di ba nagpropesiya man ko sa imo ang ngalan? They're active in ministry, prophesying. No subot pa sabot ba kining tawhana anang adlaw nagaingon ba nga Lord active ba ako sa ministry? Nabi ako sige sa buluhaton. Nagprophesy ba ako Lord? Didn't we cast out demons Lord, di ba nagpalayas pa ko mga demonyo? in your name? Sa imo ang ngalan? See, they used the name of Jesus. We were prophesying in your name. We were doing ministry. We were living for you. Casting out demons and prophesying. No, so, And doing many miracles in your name. okay na yung mga tawhana igsuon ba? Kay, nagbuhat sila sa buluhaton. No, gigamit nila ang ngalan ni Jesus. Nakapropesiya sila. Nagpalaya sila demonyo sa pangalan ni Jesus. Busy in ministry activity. No, nagkapuliki sila But next, sa mga what buluhaton did Jesus sa say? simbahan. No, apan Look unsa at may gingon ni Jesus' Jesus? response. No, unsa ingon ni Jesus sa ilaa? Nobody wants to hear that. Walay bisan kinsa nato diri igsoon nga ganan nga makadungog ana gikan sa baba ni Jesus. Then I will say to them, I never knew you. No, niingon si Jesus ni anang adlaw moingon siya nga unya moingon siya kanila wala ako makaila You kanila. can minister and come to church and sing the songs and preach over the pulpit and have a great ministry and a church full of people, and still you do not know the Lord and He does not know you. No, so pwede di ay kaayo igsuon nga kana bitaw nagkalayuta sa tong pagwali,
No, dinihugan ta sa ato ang pag-lead sa worship. Gigamit ta sa Ginoo sa dagko kay bulong ang mga butang. Natay buluhaton, nindot ang dagan sa atong buluhaton. Apan wala di gihapon ta nakaila sa Ginoo. Ang Ginoo wala pud nakaila sa ato. This is hard Posible truth. na siya mahitabo. Hard truth, igsoon. No, gahi ni siya nga kamatuoran igsoon. Why we must have intimacy and Mo develop ni sa ang relationship with the Lord. Ngano nga importante gyud kaayo nga nga makigsuod ta ba? Natay mga laka nga buhaton nga mahimo tang suod nga makigigala ta sa Ginoo. Mag-ugmad tag relasyon sa Ginoo. Diba? You understand, igsoon? Nasabtan nato igsoon. It takes time to develop relationship No, with so Him. ang pag-ugmad og relasyon nagkinahanglan gyud sa oras ug panahon. A relationship must become our priorities as Christians. Tubot pasabot igsoon ang pakigrelasyon sa Ginoo, ato pagtubo ba, pagpatubo sa atong relasyon sa Ginoo. Kinahanglan nga mo gyud atong primera nga prioridad, atong panguna gyud ba nga prioridad sa atong kinabuhi. It would be a horrible thing to be deceived into thinking we're serving the Lord our whole life, and then we come before Him on Judgment Day, and He says, I don't know you. Diba? Dili ba makakuyaw igsoon nga tibuo kinabuhi nato hangtod sa atong kamatayon nangalagad ta sa Ginoo. Then adlaw nga hukman nata sa Ginoo, moingon ang Ginoo nga kinsa ka? Wala ko kaila sa imo. Nya nagtuo gyud ta nga nangalagad gyud ko sa Ginoo. Diniyo sa nga akong pagpangalagad sa Ginoo pero wa day ko kaila sa akong gialagaran. In Revelation chapter 3, Jesus, He said to the church, No, sa pinadayag 3, nag-ingon si Jesus sa simbahan. He said, you're poor, and you're blind, and you're naked, and you're needy, and you didn't even know it. Nun ingon siya nga, uyamot ka, buta ka, hubo ka, ug nagkinahanglan ka, pero ikaw mismo wala ka nakabaluana. He said, I wish you were hot for me or cold. Nun ingon siya unta, kung init ka, init na lang gyud unta ka. O kung bugnaw man gani ka, bugnaw na lang gyud unta ka. He's talking to the end time Laodicean church. No, so ang iyang ginatsultian ani kay ang simbahan sa Laodicea nagrepresentar sa katapusan nga kapanahunan nga simbahan nga mao kita. And he said, but you're lukewarm. No apan nagingon si Jesus nga pero nakaplagan ko kamo nga gadagaang. Dili mo bugnaw, dili pud kayo mo init, sakto-sakto lang. He's saying, it'd be better if you were cold than lukewarm. No, so nagingon si Jesus ba? Wow. O kung nakaplagan ka na akong bugnaw, bugnaw na lang yun, unta kaayo ka. Wonder why? Why is that? No, ngano gaha? Ngano, nakapangutana mo, ngano man, Lord? Nga, o kung bugnaw yun, kaayo imong gusto. See, somebody in lukewarm relationship with God is like, Kaya ang usamang good I ka can take you, Kristohanon, I can leave you, whatever. ang usamang good ka Kristohanon, Diba? nagsuon nga nagdagaang, bugnaw, init-init ang iyang kasing-kasing sa iyang pakigrelasyon sa Ginoo. Kaya nga ni iyang batasan baka, okay naman ko wala Ginoo. Okay ra pud ko nga naa siya. Murag, okay naman ko. And Sakto what lang. did Jesus say? Wala ra may na usab. I'm going to vomit you out of my mouth. You're lukewarm. I'm going to vomit you. No, unsay I'm going to reject you vehemently. no unsay giingon ni Jesus igsoon, unsay iyang pasidaan, ana siya nga kadto daw digadagaang. No, ana siya nga iyaang isuka. I know your works, but because you're lukewarm, you're neither hot or cold. I wish you were cold or hot. Next. So because you're lukewarm and neither hot nor cold, I'm going to vomit you out of my mouth. Na, no? Suka. Isuka di ay, no, dili ka, but isuka ni Jesus kadtong nagdagaang ang iyang pagkirelasyon sa Ginoo. Katong dili init, dili pod bugnaw, sakto-sakto lang murag maligam-gam ba. No, kung kape pa murag inikutaw nimo kape, nagtibugol tong kape didto. So this is the real Jesus that the religious, lukewarm, traditional church will not preach. This is the real Jesus. No, igsoon, kini ang tinuod nga Jesus nga kasagaran sa relihiyoso ug tradisyonal nga mga simbahan, dili nila iwalin ing ani nga tinuod nga Jesus. He wants your whole heart. He wants all of you. So ang gusto ni Jesus igsuon ang imong kinatibuk-ang kasing-kasing, ang tibuok nga ikaw. Are you willing to give Him all? Are you willing to surrender to Him? Nan karon igsuon, masinugtanon ba ka nga moingon og oo sa Ginoo nga Lord? Yes, all the way na ni. Tanan na ni Lord. Are you willing to surrender right now, tonight?
Musugot ba ka To the igsoon? Lord. Nga imong itugyan ang imong kaugalingon, imo nang buhian ang imong kaugalingon diha sa kamot sa Ginoo. Don't wait till tomorrow. Ayaw naghulat igsoon nga maugmaan pa ka, nga magugma pa. Ay moingon ka nga ugma na lang. Ugma na lang nako itugyan akong kaugalingon kang Lord. Most leaders follow their own desires. If you follow me, you will always be doing the right thing at the right time, even though it may not seem right. Remember, I'm the captain of the host. No, daghan sa mga pangulo, kay musunod lamang silang kaugalingon nga mga tinguha. Kung musunod ka kanako, kanunay ka nga mobuhat sa insaktong butang, sa insaktong panahon, bisan pa man nga daw dili kini insakto alang kanimo. Inundumi ako ang kapitan sa mga manulunda. But because we have lukewarm leaders, all they can produce is lukewarm followers. No? Apan tungod kay ang mga pangulo pud sa mga kasimbahan nagdagaang, dili bugnaw-bugnaw init-init pud sila, ang bunga gadagaang pud. You've lost many battles by not seeking me. You took on battles you were not supposed to take on, and so on. No, nagaingon siya diri nga daghan kang mga pakigbisog nga napildihan nimo tungod kay wala ka nangita kanako. Unya nakigbisog ka ni atong mga dili unta nimo dapat pakigbisugan. Or wa ka sugua nga makigbisog, nakigbisog ka ato. My brother, are you ready? Handa na ka, Pastor? Palihu. Anhidri. In the times before us, you will perish if you do not follow close to Jesus. You will perish. No, sa mga panahon nga anaa sa atong unahan igsoon. No, sa mga panahon nga umaabot, malaglag ta igsoon kung dili ta suod nga musunod kang Hesus. Kung dili duot ang ato ang pagsunod kang Hesus. Not that you might perish, you will perish. No, dili ni buot pasabot igsoon ha nga basin malaglag. Apan sigurado gyud ang kalaglagan kung dili ta mosunod gyud. My people perish for lack of knowledge, not knowing the Lord. No, ang pulong nagingon igsoon nga ang katawan sa Dios nalaglag tungod kay kulang ang kahibalo. Wala na kaila sa Ginoo. Your highest purpose is to recognize Jesus Christ, to hear His voice and follow Him. Amen. Ang pinakataas nimong tumong igsoon, ang pinakataas nimo dapat nga tinguhaon, mao ang pagsunod kang ang pag-ila kang Hesukristo igsoon, ang pagpaminaw sa iyang tingog ug ang pagsunod sa iya. Igsoon, do not waste your time. Igsoon ayaw usiki ang imong oras. You can't get it back, Igsoon. Okay. Once today's gone, there's no Kay getting it back. kanang atong oras igsoon dili na nato mabakwi. Kay pag maugma na gani katong kagahapon wala na to. Gahapon na to siya. Humana. If you do not use the time I give you wisely, the coming troubles will overtake you. No, kung dili nato gamiton sa maalamon nga pamaagi, ang oras nga gihatag sa Ginoo sa karon. No, ang mga kaguliyang sa ugma mo'y matambakan ta sa mga kaguliyang sa ugma. If you use the time wisely, you will overcome and prevail. No, apan kung masayod ta unsaon paggamit og insakto sa oras igsoon. Kung dili nato sayangon ang oras nga gihatag sa Ginoo sa atoa, moabot man ang kaguliyang sa umaabot igsoon, dili ta maunsa, dili ta mabalaka, dili ta mahadlok. Many of us need to repent for wasting our time. Daghan nato igsoon kinahanglan nga maghinursol tungod kay daghan tang oras nga gisayang. It's wise to seek the Lord while He can be found. Amen. No, ang maalamon nga butang igsoon nga dapat natong buhaton mo ang pagpangita sa Ginoo samtang makitaan pa nato siya, samtang makaplagan pa nato siya. Okay, last. Katapusan. Take this very seriously, Igsoon. Igsoon, seryosoan ninyo ni. Those who come to me now, Katong mga moduol kanako karon. and I do mean now, No buot pasabot karon gyud, karong orasa, karong panahona. through all the forces of the world that now rebel against me, No nga nakigbisog ka, taliwala og sa tanan nga mga puwersa sa kalibutan nga nakigbisog batok sa Ginoo. come because you have the true love of God. Duol kamo tungod kay anaa kaninyo ang tinuod nga gugma sa Dios. You want to be with me so much that even though it seems so surreal or unreal, even when I seem like a vague dream to you, you will risk it all for the hope that the dream is real. Naninguha ka nga makauban ako. Nga bisan pa man gani nga daw dili tinuod ang imong nadunggan unahuna-hunaan or ang imong pagtuo. Ug bisan pa man nga daw ako usa ka hanap nga anino lamang alang kanimo.
masinugtanon ka nga murisgo sa tanan. Alang lamang sa imong paglaom nga kining imong gilauman tinuod. That is love, Igsoon. Mauna ang gugma igsuon. That is the faith that pleases my Father. Mauna siya ang pagtuo nga makapahimuot sa akong amahan. You will bow to me now when you can only see me. You who bow to me now when you can only see me dimly through the eyes of your faith are the obedient ones who love me in spirit and in truth. Kamo nga nagyukbo kanako karon bisan pa man nga hanap ang inyong makita pinaagi lamang sa mga mata sa inyong pagtuo. Kamo ang mga masinugtanon kong mga anak nga tinud-anay nga nahigugma kanako sa espiritu ug sa kamatuoran. My friends, Igsoon, Mga higala ko, igsuon. let's take some time to wait on our Lord. Igsuon, maghatag ta og pipila ka mga minuto, no? Atong tagaan og higayon nga muhulat sa presensya sa Ginoo. Tuguti ang Ginoo nga hikapon ka, tandugon ka. Let's bow our hearts before Him right now. Atong iyukbo ang atong mga kasing-kasing atubangan sa Ginoo igsuon. In the spirit and attitude of humility and repentance. Sa espiritu ug sa pamatasan igsuon nga mahinulsulon. The Spirit of the Lord is here. Ang espiritu sa Dios ania karon. He wants to move in our midst. Gusto niya igsuon nga mamuhat sa atuang taliwala. He wants to touch you in your deepest point of need right now, each one of you. Gusto sa Ginoo igsuon nga hikapon ka, tagbuon ka sa pinakalalong nga parte sa imong kasing-kasing nga nagkinahanglan ka og tapang. Let's humble ourselves before Him, Igsoon. Atong ipaubos ang atong kagalingon sa tubangan sa Ginoo igsuon. Let's repent where we need to repent. Paghinulsol ta igsuon sa dapit ni nga nagkinahanglan tag paghinulsol. Sa imong mga nadunggan kung naa atong nga nakaingon ka Lord ako na. Let's allow His Spirit to touch us. Tuguti ang iyang Espiritu Santo igsuon nga hikapon ka. He is here to help us, Naa siya diri Igsoon. igsuon para tabangan ka, tabangan ta. He's here to heal us, to deliver us, to set us free. Naa siya diri igsuon para ayuon ta, para himuon tang gawas nun, para mahimo tang gawas nun. Talk to Him right now. Pakigistoryahe ang Ginoo igsuon. Asa ka galisod sa imong pakigirelasyon sa Ginoo. It's like you would talk to a friend. Sa samang pamaagi nga nakigsulti ka sa usa ka higala. Confess your sins if you need to confess them. Ikumpisal, isugid ang imong mga sala kung gikinahanglan nimo nga isugid. Oh, His presence is so sweet, Igsoon. Amen. Hallelujah. Ang iyang presensya igsuon tamis.